Anarang hilo ako ah. Ay, na may mga namamili. Hilo na kami Anarang hilo ako adyo sa uli. Ito sigian guys datong nayang hinimo nga burger nga kalabasa. Napamano na hurot. Ipalit ko pa Wala ganun na na sa paborito. lupos. Oh. Ano? Medyo pa napapalitis mama ice cream nga wala na yung kwarto. Nakoy 100 po ni igot sinta. Sa'yo mo puno. Wala. Katawaan niyo kayo. May klaro ninyo. Oy. Pero nun sa Shopee ganyan, amo pa tong problema gunsaon to namo pa. Shopee na naman. Siya na naman ma. Shopee na naman. Papagaling Disimbre. Sapi na sapi. Adto ka mangkuan sa gaisano. Mahal na, makabarato mo gali sapi. Makabarato Shopee la, barato mas lahi ra jud kayo ang presyo Eh, Shopee. ang akong gipangita ang tela nga blaklakin. Kay pandate nimo. Pwede naman. Pwede naman ko. Oo kuno ah. Nya okay sa yung gadit lang. Ang samin ka lang. Wala pang luto mo. Yung Abaho. lahi man eh. Busog ko. Natisa ba o? Inya. Busog man siya suman kinahurot niya tulo ka buon. Buwan, tulog ka buo. Basta yung tawag ka ha. Uka! Uy, klaro! Koran balibaran mo kidangatan. Basta yung tawag ka. Unya na yung kalutong katukad on! Bantay ko ng mukawan ko ng kama di nakapakanay si mong anak ma. Kaon ko eh! Bikra mo lagi. Hindi mo kaon kayo na. Abmego. Katay ma di nakapakanay si mong junior man sa una na. Kaon. Kaon ko, Niya na. unya na. Ma'am, masakit na sa mamag tuhod mo kantay ra na siya labis nang nasaktan. Kay bawa na mura na, masige nagkantag labis nang nasaktan ni nagsungot-ngutan ni siyang tuhod. Sa pila ko sabaw. Pikot pagay kong tubig, pikot na. Kung na. Kanina Sa siya mugi ka na ng pikot ninyong itawag na po sa una. Sige, dagano na nagtawag ko pikot. Kasi pigo. Silma man may nagtawag ni mong pikot. Kay? Si Lula na pauso na, pag pauso ni Lula, halos ta ng mga iyaan, mga pikot, balugod. Pikot ba ka nang? Liwat dito kasi imong lulo. Batik mo ba? At sabi si lolo ni mo nga, bagtok, ikaw pikot. Imong lulo, bagtok. Si Papa, unsa man din na si Tao. Buldog na siya. Iro ko. Kung si Papa Bulldog, si Umiton sa man to, Shih Tzu. Sige ano kan guys sa ice cream kay nang libre si mama ice cream mo bigatin ka dyan ni si mama ka. Nalibre, kinapugos man ninyo. Ice cream ah. Na may kwarta. Wala na. Ala na ako ni kwarta. Kristo. Sige. Dito ka tumoy ka. Aguroy. Para may blade. Put, dali na put. Put. Dali na ba? Anarang hilo ako ah. Ay, na may mga namamili. Hilo na kami Anarang hilo ako adyo sa uli. Sarap ang ano mo. Ilaw ra. Buwang, wag ka. Si Laura! Pagkaya mo raw. Di ba, busog ko? Suka? Wait. Wait ka? Hindi pa na si Jaron. Hindi, ikaw kay busog Gahi ko. lagi na. Bahay tayo. Gahi, wag kayo Gusto ba? pa na siya magbukan mo rin magway ganay pakaon. Eh, lagi kayo. Oo. Kanarin makatiguan ng mga kanarin mo. Uy, Dagano eh, ang niyara ba papalitan na kay sinakripisyo kayo? Ang tara ba ng kwarta dahil hindi mo pakanon? Luya ni mo ma. Sakripisyo ra ba kayo na yung kurta? Wala yung para 50? Oh, Mas 50 riya. Uy, 50 na. 135. Ako yan, ito na niya ay. Kani ka naglaway na sa mama. Ang sa ba naging kay sapa na? gahi bang good? Pero awan yung suit mo babaho mo ka kayo na. Yan. Tama na. Ino rin mo, Day? Ato rin ang taon na na. Lino raw ah. Bebe, kanang kawan ka rin mo sandok be. Anak ng tipaklong ba yan eh. Tundok niya. Sayang naman mo ang pag-gym-gym mo ikusog. Hindi lang, ito mo din na ito. Kaulaw. Pag-bukad ng ice cream mag-isod. Nila ito mo din na ito kaya. Ako pa na ba, ang mga dagko na ba mong braso?
Sa man na pa, mura naman kag nag... Labura pag mag-arsag. Dambil. Ice cream ra. Kuan ko naman na siya kaya wa man ay plano nga ipakaon. May raman na pagayay kaya nung gamay ray mahukad para sa ray magkurot da. Kaya bawa na ko na nang imuhang kuan radar. Bro, bro, mangkoy. Balik-balik mo. Ice cream ra gahi daw. Malip-lihok na mag-ilaw. Ano ba problem kayo? Ang gamay ray mahukad darong dagan may masalin dalang sa buto nun siya. Huwag ka ba, please kayo. Itinaw ka chicken dry. Suko niya rabi na. Butang na sa freezer na. Ha? Ay, ikaw na, di ka makaon? Sa freezer? Asa ba tong? Go, ay di, buta Finland, busog lagi ko. Uy, mahasayan dyan, naghuling din sa freezer ko na na isod. Bukari na lang ko, eh. Woman, may klaro lagi. Bili na lang ko, oy. Boy. Anong na iba ulit? Ay, Yelo ra magawa. grabe, di ba na malikayan masandok ng kuon? Ito lang good. Halagyan. Halagyan na yung halagyan. Alang kutsara ni mama nabalik. Ano rin mo kutsara wa? Nabalik doon. Nabalik. Katong likon, di. Katong nai. Ganun ko nilang gamit to. Katuganing kuan ba? Katong naibaga. Katong dalagi Sa kunin mo ka, mamili, mapugilo ra kuno. Yelo ra magawa. Ano di ay? Kanahan. Ni bata, Wala, wala. yelo ang kaka. Ang tulog. Hindi yung tulor. Hindi yelo kulang. Ang bata. Uy, naku! Awala! Awala ka, Chico, ano? Awala ka eh! Awala ka! Awala ka eh! Pero ko, bunil. Awa, dali, raki ni Uling, may gamita lagi. Hindi, matangtang lagi ng gagmayan lang. Pagkamaan ka na nagawa. Gumawa ng amnesia, oy! Pagkuha mong kaya, Kamay ka kayo. Hala, tanawa! Hala, nabawag na! Amay ni tagasando kaya sundan. Ay guys, sa guys na mga untagpan guys. Ice cream may si mama ng libre. nilibre nga pinugos ba? Luya di mo pa sige pag sanok-sanok agama ni mama hapit na murag modugang kami. Asa mo mo ba? Di na may kadugang. Nagunaw mo dito. Mudugang ko na sila. Kabaw mo, kanang tigkog kay mo na eh. Dakog bahin. Bayan Dala, dali. Nilagigan si kayo niya, no? Pagtuwa ba na? Iyang gibutang ng tagabato. Iyang taon. Ayaw, di ba kay Lord kayo? Do, ako rin pagtangon. Uy. Iyang gibutang iyang baso niya kanin may kaon, marong mo ah. Modugang paming mama oy. Ay, pampi na una. May dugangay. Karon sa Pasko bantay mo mga kamoy. Balitan na mong upot ka. Pila ka mo? Upot ka mo. Siya di mo Basig, matagbaw. basig. May nabuto eh. Ako, di lagi na makaon. Uy, dugangis mama oy. Di na ko, di na ko. Wala yung sinaw, naglawad na nus mama, wala yung sinaw niya. Ano pala, Benny? Busog ka. Dugangin. Sakto na nun yung kamay. Banta-bita mo, palitan ko lang bukat ka po pag nagluluton. Ang gisipon ko gahat. Hindi ko ko sa ice cream. Wait na, ano ninyo eh. Kali isang galon, di na ito na mahulog no. Hindi ka kagawin. So, Kulang lang. Kulang lang. Huh? Kulang na lang ina. kukuno. Ay, go. Grabe mo. Sige nga, nagkuwang na ni Lolo. Hoy! Lawa. Tapos sa! Ano pa di ko rin siya mukhaan kaya busog. Sumamit ko siya. Kasi siya natin muro tanan. Andiyo ka na ng ilog eh. Di lagi ka noon sa mangka. Yaran ang Ah, ng ilog. Ngari, luktok mo dahil. Ah, ng ilog hawin mo kaon na na. Sa sprayer. Kunting kong magpapapal mo. Noon sa mga... Noon sa mga siya. Delikado na itong inahanda. Nagkauksuman, ice cream. Nito ka, nagtukran na po. Mula, gidangatan ni mula. Gusto ko ano pa mama sa isa. Kaya isang labis ang nasaktan.
Delikado na niya yung inahan. Lingaw-lingaw yung tabungay mintas buhay pa. Headphone na kaya. Isipon ko sa ice cream. Kami, kamera, pagdaghan. Hindi ka rin pagpalipatan mo. Hindi ka isang kilo ang sa kilo. Sa kilo nga ito. Gawa naman na dito. Asa magparang ni Yulit? Ito, hindi na ba Yulit? Kulit. Hindi ang hilo. Ano hilo, uy? Wala na ko. Ibili na diha. Namin ito. Ay, nagilap di ba kay kasapan? Ba na siya? Ay, nagilap. Ang 180 mama, gitilapan ra. Sa kila. 135 bro? 135 na nga. 130, 100, sa kila ra tayo. Sabi ko 180. Agado man tong upat ka buk no. Upat ang driver. Kuan man ni nay duwa, ang duwa mo gatos ka pinra din kani tulo 135 pagkatong maniti upat ka buk ba ni na chocolate na upat na gusto mango ni ubi. Pagkapino. Itong square na yung ani dati 260 Ha? 260 umma. Karon lang ayaw, karon. Ay ayo karon na yan ayaw karon ba. Pangbuhay. Kung saan na mo ba? Akong tagasan ni mong blouse. Ang hilo inyong bilin. Buta sa prison yung matunaw rong. Bantayan dyan ang tanunog, wala na yung sud ha? Ang prison ba? Bayo ko. Ako pa. Doon na lang. Ano sa pajama? Pajama ni, dako manis nga pajama. Ay mo ni mong blouse. Puton mo lang. Photo no. Oh. Ini kasi sabi sa ano. Ay buraklakin ma. Gusto na ba sa Manila? Ang buraklakin nga color. Manag pangawagwan guys, ice cream at mga manghak. Pumanagkaon. Sige lang panggilamoy. Kung isa ka galon, di na nato na mahurot. Ang sa galon 5 makingato kay usa ka litro mo to ingato. Usa ka litro to. Oh 1 liter to. Lima to ka. Kuan lima Ano ka sa na kagalang to. to? 5 kay ngato dili. Agkatong imong giyon nga wala oy. Ni nakabutang 1 liter agkatong square murag kuan 2 liters mong guro to 200 plus. Wa may usa ka galon nga na good. Litro man good na. Ikaw mamalit ka ng food. Ikaw mamalit na yung tag. Yung ugma ba ugma? Ayaw ka ugma. Ma. Nagay ka ng kuan ma unsay ngala to nakita lang sa YouTube ang giyon kay pobreng kahoy ba kay pwede itanom sa aquarium. Na daw. Ano? Mutubo do na sa aquarium pa. Kuno. Mumig yun sa YouTube. Mutubo sa? Aquarium. Yan napay dako dadto sunahan. Kani po, mabuhi sa aquarium pa. Pislili may nganda na. Ingani og katong nasa taas. Hindi mo po na iso, di mo apo na tubig god. Pagsipak ra, nay gamay na na o kanang nay kanang naskilid. Kana ikaw makiwa ko kalibutan na ni. Kanang napauntay ugat ba? Ang gamay mo kay nindot na ako nat patubo-tubuon dito. Bason kay nadaan ma. Ayog, apil lang ugat ma. Lungi ah. Mapay mo. Kami ugat. Ah, mabuhi ni nga ni. Buhay na. Pareho dako. Kanang dako. Parang dakuha oy. Dako kay mo ay patya ma. Lungi an eh, panglungi dia oh. O kana ki. Kanan daw ki. Dapat isa. Kanara? Tulo ma. Pareho. Dako makay mo gusto. Pwede raw. Kana. O kanisip ko na ni nang dawat mo ni. Ibutang sa labi, ibutang na to nagkaangay. Dami ra ba ni kuha kay puti.